Asa na mo si Jikoy yun? Huwag di klaro kasabot, mata ba? Pagkitaan ko na Jikoy, lagi rin maabot. Kasabagin ni ron. Yatis ka mata ka, ganiya raw pinaabot ni mo diri ba? Nah, pasensya dyan kay Damulag kay napiki ko sa balay ba? Naglugos ko glakaw kay na akong asama mo sa balay. Paano mo na yun? Saan mo na inasi mo asawa? Wala nasagkan na ng hid no? Nah, may magmusugot akong asawa nga pananghiran ako nga mag-inom ta. Nah, wala man na mo asawa ko, liba man na day. Liba bitaw maliaban ka to. Nya, unsa man? Minom ka dili. Mo inom. Mo gay nakasibat ko no para lang mo inom ta. Sa pamilangayon na to. Tara na. Diri. Mo ni plastaranan. Mo ni ingon. Nya, sugda na to inom Damulag. Aw, sugda na to pero ay sa, murag na ko'y nalimtan. Nah, mauna ron, murag nakahiring po kung si kulang ani. Yata jug ko'y kalimot kong baso. Nah, pastilanan jug kay ni mo Dams. Ay, unsa na to yun? Tungabon. Aw, notice kita ni. Ay man tagdi mga cowboy. Ako na. O sige, unay dia. Pero ay kalimot ha, ay glimuta ka. Grabe pong kakoy. Wa mati baso ato gini tungabon. O sige, imna na. Sige, ako na. Ay sa Dams, unsa man ang giinom? Unsa man ini? Tuba. Basahar ako na oh. Unsa man ini? Hello, muriatik. Patyon man tani mo Damulag. Joke lang ko ay. Sudlanan ra bitaw ni. Kabalo biya kas manubaay karon nga kulang na lang Pepsi may sudlan ang tuba nila. Sige na, shot na. Sige ako na. Grabe. Sugay yung inom ni si Damulag uy. Katamis koy. Ikaw na sad koy. Ikaw na sad. Tuba pa yan. Kana koy idus mo gini mong simudi akoy. Ay ate Dams. Bubog na bubog Dams ay. Ate agi ni mo Dams ay. Unsa man na mo? Mo da. Unsa man ka Dams ay? Unsa ba nang tao nga tubag ba? Ako hubog ha. Ako ba? Lubog na. Yati asam sang diingon sa kong kaila nga laaganan. May tao diri sa mga mingawa. Uy, nag-inom din mga tana ko. Ay gamay ka. Uy, Bosek, may ingon to, pwede mga tana? Ha? Ingon ko, pwede ba mga tana? Ay, mungutana ka? Oh, sige. Boss, to dapat itong laaganan diri Oh, dalan. May straight ka diha. May straight. Muliko ka diha sa tuo. Liko to. Straight na. Abot sa nahan. Liko na buka. Okay. Pagpundo diha ka. Malibog si anak. O siya limag nga. Katama atong kung kitudlo. Ani ang dalan bro. Street ka dong no. Alang yung liko. Bugan eh. Ala, pag inom mo diya. Pagbuntang mo ginom. Mahalag mga hubog mga buanga mo. Wag mo yung mga klaro. Basta dong. Pag 120 ka liko. Puros wala. Ay naging sabog tayo Damulag. Gusto na nato eh. Sige. Ikaw na po no. Wala ni. Wala. Tilok na ako ni. Ala, ako binili oh. Atis, kalimutan ako eh. Mag-inom na yung Jikoy Damulag ron. Atis. Nag-iurot na po di ko tamsay. Atis. Mana mo kino? Ha? Uy, wabot pa na ka di ay. Jesus, nahuman na. Manday mag-inom. Wala mo yung paabota. Unsan po ka dugay po kay karabot ay. Nahurot na niya. Usaon na ito na ron. Aw. Ikaw na pag-inom din. Mula namin. Tara tayo, mula tayo.